Hoy, kamo ba? Gahapon. Asa man ang mga appliances na ko furniture na nawala man ako balay, ha? Asa man ron? Asa si David ug si Lord J? Si David og si Lord J, wala ka balik kay gilantan gahapon na nagatrabaho init kayo. Ay dili. Basin sila kay nanguha na ako magamit ano ba? Asa? Wala, kay wala may gahapon na pag-uli. Kuy umitanan. Kami ka Kunya ikaw mo nganong karon pa maka gipatawag man kanako ato ni ading adlaw? Ha? Wata sa boy bungol. Ngano wa makadung usang adlaw? kapoy ko gahapon. Karon to nang namali pa man mo han eh. Ay nabuang nga sweldo. Ibalik mi kiwa mi Ano sweldo. mo sweldo ano wa pag inyo no manas susi arahan to. Hugaw kay sa tanan. Kisa man na nagtrabaho ato. Di ko musugot mo, di ko muhatag og sweldo. Wa pa ni nahuman, wa pa rin limpyo ng palibot ang balaya. Lahi na pala ron. Balik mo limpyo ana, balik Lahi mo. na po yung sweldo ani karon. Ano sila yung sweldo? Nga pakyaw man ako gipatrabaho ninyo. Balikin na ninyo, panlimpyo yung usob, yate, punoon mo. Ay nabuang nanuning kalakihan eh. Tay. Ang ko na yung pakyaw mo na niya, tuloy, kumanon kayo. Puri klaro rin yung kwan. Yan na nga pasok na. Buntay, daspan, pisino kayo na no. Apol ng trabaho ko ng sweldo. Apol din ninyo. Oh, kamatay ko buka ko sa muhalo. Ay sa ba? Hantod karon ina, gikan paghapon gadadala gyud pong kanang galon. Wala agas ng gripo hato. Agas sa dag, agas na CR. Kulang lang gani mo nang kawato ng galona. Wala mo di agas sa atong. Kanang kuan oh, nang tawad to. Type po nang ano dala mo? No. Di na gyud mapasmer kalibang pa kay sa. Kalibang kay ko. Ikaw ba? Hari ra kang pikas ay magasalog ko ha. Ate po nung kasakit kina akong buhok. Nang tama na ko ni pagsalog ng mali. Walay tubig haan eh. Sa lugar magapaabot ko ni kanus sa kamahuman. Eh mama nang akong tae makigulat. Eh kulat ako din ha. Ang tao na to ani pag klaro. Bastos kang dako, naka nakitang itlog. Ha, manyakis kitang dako. Manyakis kay hala naman. Yate kuno ka ikaw salud hanak, yate manyakis kay ka. Di nagyod hawa sa. Bali, nasugod na. Magasugod ng takuhan. Magasugod ng Kana akong buhok, baka nang akong buhok, yate malabnot na. Yate kuno. Ganang isa ka galon. Oh, kan anong galon na, yate ka. Pagkaluoy ning tawhana. Bali gining pagkahago. Kapoy sukat paghapon. Murag gigutom, yate ne. Hoy. Unsa man ka gatrabaho ka? Unsa man natulog man ka? Balik. Paabot na ko nimo ni ga paabot din na. Tulog na ka. Pag nalod na to. Mura kag sisuldoan ka katulog ra ka din ha. Oh, asa man ang narahani? Ilmo na ka? Mata, lihok. Gusto ka katulog ang siya. Inom ang tae, anong kamuwasan? Kami kay sumbago na magatalig ko. Dili pa mga ba? Kanunay lang gusto na mo ka. Wag yun, galamahag. Si Kinsa. Isa na kuha ko kaangay. Yate. Ha? Ako rin yung gibantayan yate. Asa man imo kuan ha? Kung mag-aasas og sindos ha? Ani ang pakilantan mo ko ta ugma. Yate no. Ang liyok mo din ha. Ha? Yate ako rin yung gibantayan. Palin yung panglibak uroy. Wa ko kuan ang libak mo. Ay na.
Kasi gara ginututok na ako, kasi gi mo na ako galing, ako ra gyud inyong bantayan no. Yan lang nga, naanda naman mo sigig pa muna. Kamatay, mutibad yun, mutibad. Sige. Ikaw, ganyan lagi. Na. Di guba ni mo na ako pag 50 na kuan, silheg na, yate. Oh, ikaw kung anong, oh. Doon lagay ko ni Muranji ba, muatras na yung na po na, mamuna. Brag nakahatag snack naman eh. Oh, snack ra imong gipangita. Snack ra imong gipangita. Hulata ka na kuha. Oh. Snack ko no, mga hatag. Bot. Nara, mga pinalangga kong trabahante. Nara inyong snack. Oh, ikaw. Nara, Je, tuod, Je. Oh, kananang kamote. Ikaw ya. Ngayo kaya? Oh. Kira ko na, kamatay kamote. Puno na. Gusto kayo mo mga ayos na? Gusto kayo mo mga snack? Wa pag mo dyan kung agi. Sukat pa gahapon, oh. Wa pa mo na human. Ikaw pa rin. Sukat pa gahapon. Sukat pa gahapon. Ha? Imbis ipalakaon nila ko ng bisita, yung ano ni kalas-kalasan. Yate mo. Mga hatag lagi pag snack, pero padulon pod. Walay pares tubig ane. Nara. Lili, akong tingalon. O, asa na ka? Na. Karang pagkadalo ninyo. Basig napakay gustong kulang napakay gustong kayoon. Nakoy toothpick kadto, Je. Tip mo, nga demanding kay mo, wa gay mo kahuman ang mga trabaho. Patuslo ko na ko yung mga bunao niya, mga buho na og. Na. Oh, mga trabahante ko pugihan. Pangundang na mo kay hapon na kayo hisalop ng adlaw. Pangundang na mo kay wa gyapon mo agi oh. Sus ko Ginoo, pangundang na mo, pamuli ni mo adto ni sweldo ninyo oh. Kamatay wa mo yung mga agi. Panuol mo ane. Oh, wa ko lang yung kwarta. Pakyaw man na bahingan na ninyo sa kalibo. Tulibo ra. Kano mo tinalbaho? Ayoko niyo pan ko na, wa po mo naagi pong kuan. Kana ra, maigo na mo. Nagkini maayo na. Bahina ganin ninyo, wa po mo yung mga pulos mo trabaho oh. Rene? Wala ko maayo. Oh, nakadya. Saan na kay ka? Hoy, ngano gikulata man yun? Ay, ngano gikulata man yun eh? Buwang kasi buwang natin ibalik mo. Buwang man din. Sa balik ka isa. Sige ron. Simbira. Yate ang wata yan. Hoy, kamot. Hoy. Okay, ba? Na. Ganun ka na rin gata ka sildo? Mauli mo. Di na gin mapasmer kalibangon pa kaysa ako sa kalibangon kay ko. Lugar magapaabot ko ni kanus sa kamahuman. Mama nang akong tae makigulat na